Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paguros ang usa ka kusog nga unos og nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini malunod apan natulog si Jesus. Midul kaniya ang mga tinun-an ug gipukaw siya. Ginoo tabang malunod na ta. Si Jesus mitubag nga nung nangahadlok man mo kaayo pagkagamay sa inyong pagsali. Unya mibangon siya og gibadlong niya ang hangin, ang mga balot ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila, unsa bagyo ti ay kining tawhanan nga bisan ang hangin ug ang mga balod mo patuuman kanya. Migul kaniya ang mga tinun-an ug gipukaw siya. Ginoo tabang malunod na ta. Si Jesus mitubag nga nung nangahadlok man mo kaayo pagkagamay sa inyong pagsalig. Midul kaniya ang mga tinun-an ug gipukaw siya. Ginoo tabang malunod na ta. Si Jesus mitubag nga nung nangahadlok man mo kaayo pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya nibangon siya ug gibadlong niya ang hangin, ang abalod ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila, unsa bagyo ti ay kining tawaana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mo patuo man kanya.